Nabalaka ang mga sakop sa sangguniang panlalawigan nga magbago ang Kapitolyo sa gasto pagpaayo sa nangagubang na po ka mga dagong ekipo nga napalit panahon ni aning gobernador. Kun kani Gobernador Artiap, kun matapos na ang waranti ni ini. Alang sa dugang detalye sa balita, report ni Anagad, Allen Doidora. Gikabalakan nga magbago ang kagamhanang probinsyal sa Bohol sa gasto sa pagpaayo sa mga heavy equipment nga naguba kon matapos na ang warranty period niini. Kaya naman gikabalakan sa pipila ka mga magpabalaod sa sangguniang panlalawigan sa Bohol, humana sa iran nga daghan ang mga heavy equipment ang nagmalfunction nga napalit panahon ni Gobernador Artiap. Kagahapon sa dayang gihimo ang imbestigasyon sa mga guba nga mga heavy equipment, pinagi sa komitima sa government properties ubos sa chairman ini kasi board member Greg Hala. Base sa report sa provincial motor pool, kadunay na po ka mga heavy equipment ang nagmalfunction. Hinoon na wapay nagasto ang Kapitolyo sa pagpaayo tungod kay ubos pa man kini sa warranty period. Apan si Hala miingon nga kung wa na'y warranty, sigurado gyud nga magbago ang probinsya sa gasto sa pagpaayo ni ini. Karon palang daan nga pila pa ka gamitan ang mga heavy equipment sama sa backhoe bulldozer, doon na na'y guba. Samot na kung muabot na kini og sobra sa tuig nga ginamit. Sayang bahin si Bukal Nathaniel Binlod may question sa pagkompromay sa kanhi administrasyon sa kalidad sa mga heavy equipment. Mato ni Binlod nga dili angay ipailo ang kalidad sa mga gamit sa probinsya ngadto sa paratuhon lang. Nasairan nga ang napalit nga mga heavy equipment panahon niya pulos mga low quality o paratuhon aron mas daghan ang mapalit nga niabot og 32 ka mga heavy equipment. Sayang nga bahin si Bukal Tomas Abapo Jr. maingon nga wa nay mahimo ang Kapitolyo sa pagkakaroon sang litnaan naman ang mga heavy equipment nga napalit og nagamit na usab. Inoon, iya na lang gisugyot ngadto sa provincial motor pool o sa tanamo gamit niini nga ampingan aron mapahimuslan pa sa ataas-taas nga panahon kung galing mula hutay man ang maong klase nga paratuhon ng mga heavy equipment.